Nagimpi inadakpan sa sundalo. Mga babae itong napriso sa Cagayan. Basta mga bana napriso po. Imo ka ng saging, nay? Kung sa may panginabuhi ni mo, nay? Kahit makabugas kong mahalinang agad saging. Makabugas na ka o mahalinag saging? Mao? Kani mo na imong ibaligya? Di, kan ano yun na? Kanunin ni mo? Panraman, nakapanraman daw tundan. Okay, bali, konsumo ni mong saging? Pila na may edad ni mo, nay? 73. Napakay mga anak? Sa presuhan? Ganun naabot mo? Isus, Ginoo. Nagimpi inadakpan sa sundalo? Sa Lumbias, Cagayan. Ato as Lumbias, Cagayan. Dugay na napriso, nay? Okay na. Unom na katuig? Wala, pero magbisitaan ka dito sa Cagayan. Kung pakaabot dito, kayo mo kayo tayo dito. Pero gusto ka mo bisita sa imong anak, nay? Gusto ka mo agto? Ginoo. Pila makabuk imong anak, nay? Tulo. At mga babae itong napriso sa Cagayan? Sila tulo napriso dito? Di, ang isa namin yung sa Busan ko. Oo. Dito naman to siyang mana. Unya ang duha, motong napriso. Nag-NPA ang duha? Mo'y napriso? Ginoo. Basta mga bana napriso po. Kibali, nagdungan sila dakpan. Bago pa ng Bana. manghud karon. Wala nang isa di-bitin ko na ano. Pero maayo nun, nay, no? Kay safety naman sila dito, no? Basin day kaluyan sa Ginoo, nay, nga makakuan ra, nay. Laya ra ba? No? Katong isa magwang na dugay. Unom nakatuig dito. Pero nadyo kay kuan, nay, nga bisitaon ni mong anak. Gusto ganit ko nga makikita sa iya. Kaya nagkita na. Kaya nung nabaktan siya kay Diyos. Pagpreso na nila. Wala na dyo ka nakakita. Araw man na preso na dito sa Cagayan. Sa Lumbia, Cagayan. Nga moro na imong pagkinabuhi, nay. Ikaw ra isabilin sa inyong balay, nay? Luya na imong bana. Pila na may edad si imong bana ron? 75? Bali, ikaw na yung nagbuwan. Kaning saging mo ninyong konsumo. Pila man ikabuan ninyong konsumo, ay kaadlaw ninyong konsumo, nay? Kuan, walay ginamo. Walay sadan. Mga sinama. Simana ninyo nga konsumo? Maglang ay ni. Pili maglain ni Muntian ay kanang simana na ka. Ananad naman, no? Sige, nay, kaning naku ihatag nimo, okay ra? Sige. Pre, pumalihog ko, prebe. Pagkahalinan ako kami sa sagay mo. Pagkakabalik na sa katan. Pagkahalinan. Makapalit ng bugas. Pero dugay-dugay pa po lagi. Dugay-dugay pa kayo. Ano din? Baka si Mana to. Sige, nay, naku ihatag na yun. Kanina yun. Blessing na sa Ginoo na ya, kay dugay-dugay naman yun. Ha? Para na sa imo, ha? Kana na, dugay-dugay na yun ang konsumo. Ay, dugay na. Maglong ag may bugas paan, buntag. Pagkaod ko. Nga na pa ko ihatag sa imo para sudan na yun. Ha? Salamat sa Ginoo, ha? Nga na ka rin, haman napit ang inyong balay. Ito araraba sa sentro. Ito sa sinto, kabali ka ng bugas na magpasugo na kagbata, diya og mo labay. Nga para ikuha ng bugas. Sige. Nay, dili na ko magdugay na ya. Sige, salamat kay sa Ginoo na ya.
Ampo lang kanunay nay ha. Ginoo si mana ka pinay. Oh, si, Imong konsumo aning saging no. kini nga bulig, si Manang ginamo. Nya ka mo duha sa imong bana mo kaon na ni. Ay, na, may mga apo. Ana imong mga apo. Naa sa imo ang imong mga apo ron tanan. Amo pud ni kinaon sa imong apo tanan. Ang ideya na mo dana, kanang pagkaon na mo dana, pag ako na siya, anong dito panitan, ang agon. Pagka loto, panitan na sad, bastahin na sad. Ang kasi man yung makataon ang sigurong na pangili. Lagi. Sige nay, mauna to na ya. Di na ako magdugay na ya. Kan, salamat. Sige nay, naman ka mo pasaan na nanay. Naamo ang O sige nay, agtos ako na ya. Sige nay, salamat.